pagpadalan sa iyong mabuhat, O Ginoo. Puno ang yuta sa iyong mga binuhat. Ginoo'y padala ang iyong Espiritu upang mabuhat ang tao sa yuta. Kunin mong kuwaon ang ilang ginawa, mga matay sila upaling ato sa abot. Sa imong pagpadala sa imong Espiritu, magama sila. Umabag-o nimo ang naong sa yuta. Ginoo'y padala ang iyong Espiritu upang mabuhat ang tao sa yuta. Mulong tanong ta sa gihapon, ang himaya sa Ginoo. Kung malipay ang Ginoo